Guys, ito na guys, tapos na. Ang ating inihaw. Inihaw na talakitok. Yan guys, kakain tayo. Tara, kain. Ito guys. Wow. Para kay Commander. Ito para sa akin. Sa akin din. Init. Joycey. Joycey Winis. Yes. Diyan na kayo mga kain na ako. Kami pala. Sarap. No, oh, sarap. Mang tinuhog. Kaya naman ako tumatama eh. Lagi na may luto. Sarap. Taba ng balat. Kais-kis. Less rice. More fish. Meron ka pang isda. Maganda kasi pag binabalot guys. Di sa susunog. Joy siya sa loob. See? Tara, kain. Mga Bisaya, tara, kaon. Kaon tayo niyo mga bay. Sa Bicol, kaon. Eh, makakan. Makakan. Kaon din naman yun. Makakan sa Bicol. Kaon. Makakaon. Kaunta. Kaunta. Sabi niya, kaunta ninyong tangan. Sinugbang isda. Makakanata. Makakanata. Alam ko pa, ano naman. Ambot lang tayo mo day. Mataka makagsulti. Kakasabot sa imong gisulti. Ano ganyan ako dati ulit kanina eh. Sarap pag may cook. Orange juice. May orange juice, kaya ano, ale. Il? Ale. Kain pa dun. Kanin Your pa. ale nga.
Kanon pa dong. Hab-hab. Hab-hab. Ay, Daddy. Tambok. Tambok siya. Sa Tagalog, pataba. Tulad na ako. Taba. Tambok. Basta may message ko. Alright, alright.